and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mary Jane. And that's what you've done. Wa ko sukad maglimbong ni Cesar. And so it would be so unfair sa akong bahin kung mag-cheat siya nako. Kung makasulti ka, warang nakasiguro ka yun nga naglimbong ang akong anak. Tungod kay Ha? Nakita nako mismo sa duha nako ka mga mata ang iyang pagtunto nako. Gikauban niya dito sa usa ka mall katong babayhana nga samag panagway ni Mary. Good ba nakita na niya si Mary? Unsa ka ito imag-ingon? Unsa nakitan? Buot mo bang ipasabot nga? Nabuhi si Mary? Ha? Tubag! Madili. Shit! Nabuot ka na ba, Josefa? O giango-ango ka na? Ha? Dugay nang patay si Mary. Patay na siya! Patay na siya! Busa din ako gusto makabati pa si Hapangan nga inyong litukon kay kasuka ko na kung maguna-una, ana! Ha? Nakasabot ka? Madaling! Ha? Anak. Maayo kayo niabot ka na! Madilin, unsa ba? Okay. Diin ka! Ha? Madilin! Unsa ba? Diin mo! Madilin! Kung gibuhat ha? Oy! Ha? Ayaw dapatan Madilin! ako gana! Wa kay katubog ka dapatan siya! Dahil! Buhi ikot ni Kuwang! Ayaw kong gunitin! Nay! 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 Ang akong... Nay! Dugo! Nasama lagi mo ulay! Uwan ako tayo Iyang sa akin! Sige siya, Nay! pupot na ko inungdan nga! Dali, Nay! Nanutikas, doktor! Ayaw na. Dili, Nay! Kilala makasiguro ta siya makahimtang! Ayaw na. Ibutan ko, anak. Di na kinahanglan dadon pa ko ni Mustor. Kinahanglan, Nay! Cesar, mamuban ko! Dili! Pauli sa inyo, Madilin! Huwag ko magkinahanglan mo, Dili! Shit! O karon ako pa isadaan? Saan niyo? Ay, shit! Sa tiguwa nga si Josefa kay nagpugong-pugong siya! Hinungdan nga! Wasa ko magkapugong sa kong kugulingon o natukmod ako siya og kusog! Shit! Ganun na ba sa ning lamisahan din eh? Uy! Aral! Animal! Kasakit sa kutil nga akong gisikat ining lamisito! Leche! Makalagod. Kadlawon na lang. Paano paghihapon sila mabalik? Shit. Don't tell me nga na-admit si Josefa. Tuhod lang ato sa Mara? Huh? Tikuwang na gano'y siya. Kadali na lang kaay siyang matandog. Ay, may bati na ko og duka. Pero dili ko mahimo matog. Gusto ko nga magmata. Gusto ko magmata pa ko sa ilahang pag-abot. Supak man sa akong buot, but I have to show Cesar o sa ihang inahan nga nagmahay ko sa akong gibuhat. Leche! I hate saying sorry when I'm not. Pero kinahanglan akong buhaton. Aron mawa ang kasuko na Cesar. Sanay aguman sa iyang inahan. May sakyanan nga may hunong. Sila na ka na sa Cesar. Ako ablihan. Baby! Yan uli ka pa. Di ba lagi ingon ko pa uli na? Nay, dali, Nay. Laos na si mong kwarto. Baby! Muna na ko sa pagpahuay. Sige, Nay. Muso na sab ko ron sa akong lawak. Baby! Nagduka na ko, Madilin. Please, mupahuay na ko. Papahuay ako. I'm sorry na. Dili na ko intensyon nga pasakitan ng imong inahan. Nadala ko sa kong emosyon. Kanunay na lang ingon ini, Madilin. Kanunay na lang ta nag-away. Gikapoy na ko. Baby! Mas may siguro nga mupahuay na ta. Aron magkahunahon na tagmaayo. You mean? Mag-call off ko na ta? Oh, No! Dili ko masagot. Yeah, baby! Kung mag-call off ta, I am only giving you enough time aron hingpit ka na mawa na ako. O ka na ang dili na ko katugutan.
Not especially now nga may lain ka nang gikabuangan. Unsa? You really think nga matunto ko nimo sa dakong kasayon? Madilin, magsugod na ba sabta? Kini ang hinungdan ko nga nung gusto ko mopahuay una ta sa tong relasyon. No! Ang tinuod nga rason, mao nga magikabuangan ka ng laing babay. Unsa? Nakita ta mo kaganiha dito sa mall nga nag-uban. Oh. I was there, Cesar. Nakita ta mo malipayon kayo gikan sa usa ka restaurant. Madilin, Tell me. Dili ka to ang unang higayon nga nagkita mo dito sa restaurant, dili ba? All along, inyo ra kong gikabuangan. Inyo ra kong gisabutan. Gipatuor ako nimo. Ha? Gipatuor ako Madilin, nimo. unsa ba? Unsa ba? Cesar, akong kabot gisakitan ko. Gikapoy na ko nimo! Gikapoy na ko sa mga way hinungdan na to mga away! Di na ko madilin! Magbuwag ka ka! Makigbuwag ka na ako? Ha? Makigbuwag ka? Okay, sige. Magbuwag ta. Oh, shit! Ito siya pa yung sa kusina. Madilin! Asa ka? Madilin! Oh, Madilin! niya ang kutsilyo. Madilin! Madilin! Kung sino nagibuhat mo, ibutang na! Diya ka lang ko to. Madilin! Ayaw pagtawon. Madilin, please! Madilin! Dili ko gusto magbuwag ta sa inyo na ini! But this is it, Cesar. Giingnan ta na ka. Nga dili ko musugot ka magbuwag ta. Magbuwag lang ta kung patayin ako. Madilin! Baby! Mauni gusto mo dili ba? Mauni mo gusto. Ew! Ang mawa na ko si mo kinabuhi pasang di mamatay na ko. Aron may kagawasan. Madilin! Kapoy kini kutsilyo! Kapoy kini! Nay! Nay! Ay, nangakong anak. Senyor, Ni Jose, wa ko mabuhat sa akong anak. How dare you do this to my only daughter? gusto. I could take away everything what you have right now, Cesar. Ug siguradoon ako na wa may bisan usapa ni mukuha sa imong serbisyo. Babagan ko ang tanan nimong project. Ingon man sa kompanya nga imong gitrabahuan, hangtod nga si santihon kanila og mahibalik ka sa kakabos. Senyor, Ha! pasino ako pero... Daan pa ko. Wa ko'y salig nga ikaw ang piliyon sa akong anak. Kay nakita ko na kinangdaan. Maghilak siya upan nimo. Ug wa ko masayop. Dili ko kagustuhan. Enough! Kung dili ka gustong magkamang sa kalisod, you better make my daughter happy, young man! Kaysa gayon nga may tabo kini pag-usap, pasayloon ng unta ko ni Josefa, apan maangin siya sa imong pagpatuo og luha sa akong anak! Gusto. Oh, baby. Baby, Daddy is here. Shh. Ayan na paghilak ni anak ko. Ug misaad na si Cesar nga dili ka gyud niya biyaan bisan kanusa. Baby. Baby, thank you. Come in. Oh, Busy. Jane? Muduhan na kasi mana since the last time nga nakita ta. Mato ni Mr. Chua. Busy ka kuno. And so, ako na mismo miyanhi sa imong opisina. What can I do for you, Jane? I miss you. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!